gitudluan kita ni Hesus og makapalangit nga prinsipyo. Og unsa man na ang labing kinsa tong mahimong labing dako or labaw sa tanan, kinahanglan mahimong sulugoon sa tanan. Kinsa ninyo ang ganahan aning maong pagtulunan ta sa kamot? Pulos po tayo duha dito may pataas loyo. Ang nanimba karon pulos gyud mga yawanon. Kay kaning yawa gusto gina siyang siyagi labaw hastagod Ginoo iyang suklan kay di gid siya gustong mahimong sulugoon sa Ginoo. Tagaan ta mog second chance. Kinsa ninyo ang mosunod sa Ginoo nga kun mahimong labing labaw, mahimong sulugoon sa tanan ta sa kamot. Arang-arang kay murag nanay may desisyon. Salamat. Nganong gisugo maning Kristo nga ang gustong mahimong labaw mag-alagad sa tanan. Sa tinud-anay og ato ning tinawhon og hunahuna, mura magdili maayo. Mura contradictory ba? Ikagoy labaw nganong moalagad bang kasubos? In our human reasoning, contradictory. Pero kahibaw manggod si Kristo, the heart. Kanibang kasing-kasing. Sige, lingay mong tupad na kay heart. Sige na. Na kay heart. Love hurts ko noon. Manang, ang kasing-kasing, lahi ni siya. Lahi ni utok. Muna kinahanglan magsabot ni silang duha. Ang kasing-kasing, ang iya radyong gihuna-huna nga malipay siya. Dili siya maghuna-huna anang mga honor, unsa pa dia. Kaning atong utok mo ni kusog kay honor, summa cum laude, valedictorian, doktor, master, ana ba? Ni anas utok. Ako mo'y manager, supervisor, ako ang CEO, ako ang pare, ako ang obispo, ako ang kardinal, ako ang presidente, ako ang vice, ako ang barangay kapitan, ako ang SK chairman, ako ang mayor, ako ang gobernador, ako ang prime minister. Gusto kay ning utok ana, pero ang gipangita ragyos kasing-kasing, happy ko. Ana. Ikaduhang lingi si mong tupad. Namusta man karon, happy ka? Sige. Onya, unsa may mahitabo, kanang mga tao nga magsigig pangambisyon nga siya gi sundon, siya gi labaw, siya gi number one, tanawang mga naong ana, kusmuron ginagnaw. Tagsa ra kayong malipayon nga tao nga nagsigig claim anang authority, kasagaran gyud way kalipay, kusmod ginagnaw. Tanawan ninyo ang mga leaders ana arong naggubat nga mga nasod. Tanawang mga naong. Kanang sigig rak-rak anang ilang mga isig katao aron mga matay. Tanawang mga naong gasmile ba? Wahay kalipay oy. Tanawan ng mga ginikanan nga nagsigig pangasaba sa mga anak, siging panugo sa mga anak, siging panglatos sa mga anak. Tanawang mga naong. Picture atong ibutang din sa screen. Sige, sikrito lang ninyo ha, atong suwayan. Stila lang ilara kag mga naong. Tanawa ng mga bana nga nagsigig higugmas asawa, nga bisag yaw-yawan, magsige ra jog ingon, nothing gonna change my love for you. Tanawa, picture. Di ba bisag bation nagnaong banaha, gwapo na siya tanawon kay smiling. Ano bang magsig kuan ba mo na niingon diri sa ikaduhang pagbasa si San Pablo, angayan unta mi nga inyong tahoron kay mga apostoles mi, pero tan-awa ninyo giunsa namo pagpuyo, naningkamot mi adlaw o gabi nga dili mi makahasol ninyo. Dili makahasol. Kanus man makahasol ang tao kanang magsigig panugo. Ang inyong anak hasulan ginaan ang suguon. Mo ana gud labi nag natug na gaanas habol
Huy, unsa man ka diha? Tuog pa man ka. Bangon. Labi na sige nagduwa sa cellphone, sige nag-ana, sige duwa. Ana, nya imong badlongon, hasol. Pero ingnaw, dong, loto ng pamahaw, bango na unya, akan na. Day, asa man ang imong mga labhonon, kaya kung labhan, oy, kanais ni mama. Ano, hindi kayo no. Ano, okay mana? Yan man kung tutukan. Kaniko nung mga tao nga, mga gusto gyud nga mataas, magsigi kuno nagbugkos og bugat nga pasunon nya ipapasan sa iyang suguon, di ra ba kuno mutabang og pasan? Ha kanala mga ginikanan kusog ay moingon nga dai kinahanglan gyud maapil kas honor. Kakapoy ana sino lang kag mahimong honor? Nya maapil na sa top 10. Di pa gina malipay, oy ka na malediktoryan ka dai ana. Siging kapasar sa exam, gusto sad nga cum laude, gisayunan lang. Ikaw kuno'y tuon, cum laude ba ka? Mono na, magsigig expect nga mo pasar, patikon og board exam, kinahanglan yun mo pasar. Porti na nung presyura sa nitik sa board exam. Sa asa na lang mapunta mo na, inigabot din moingon gani ang mutik sa board exam nga, pader, blessingi ko pader, kaya mutik ko sa board exam. Ako din ang ingnon, hinaoton ta, mahagbong ka. Uy, ayaw pader nako. Kinsa kay ga pressure ani niya? Kinsa kay ga sig pressure? Ang ginikanan di ay. Sigig pressure ug ang mga teachers, ikaw dai cum laude man ka, inigtake nimo sa ato rong kuan ha, board kinahanglan jud ka maapil ka top notch sir. Ika summa cum laude man ka, kinahanglan jud ka ha, i-take nimo sa bar exam, top notcher jud ka, pastang dako ang pressure. Di ra ba gyud mutabag tuon? Unsa may gustos Ginoo? Ang nagpaubos ipataas. Simple ra kay Ginoo, pagpaubos lang, dawata lang nga mahagbong ka. Sige Lord, okay na kaayo. Take din ka sa board exam. Man na Lord, oh, very good. Pag resulta, hagbong Lord. Okay na kayo. Nga naman, wa may demand ang Ginoo. Unsa may demand sa Ginoo? Serve. Kinahanglan pa bang mo pasar ka sa board exam nga mahimo jud kang top notcher aron lang ka makaalagad ana mga masakiton diha isip nurse? Kinahanglan pag ina nga matapnat sir ka para makamao kang moalagad anang masakiton diha sa mga public hospitals nato. Kinahanglan pagyud ko nga ma-honor ko sa seminaryo aron lang ko makawali ko dinhi nya mohimo ko ana mga balay ana mga kabos manghatag kog bugas ana mga way bugas. Kinahanglan pagyud ko anang matapnat sir sa among klase sa theology. Gusto pa dyan ko mahimong doktor sa philosophy, doctor's canon law, aron lang mangilis ko aning mga lingkuranan, aron mamaligyag slot. Kinahanglan pa gyud mo nga mahimo mong top notcher or pasar gyud mo college, una pa mo makapalit og slots. Na magani taxi driver, wa ting ito kahumag high school, ni palit magig slot, ni anon din mga professional, bungol kay pangsultiya naging palit. Gigo no lingi ako no imong tupad napila na slot imong napalit. Ingna. Wa mo lingi ang kadaghanan. Ngano man utro man sang wa mo palit. So pasalamat lang sad ko kay kani man kung atong baligya dinig slot mao ni ang pagtabang sa simbahan. Nya wa gini pressure ngano man. Usa lang ni ka-testimonya ha. Be honest lang. Kining atong tanang projects nga gihimo dinhi sa atong parokya sukad ko nahimong parish priest dinhi niadtong August 2019. Sukad ato hangtod karon naanas mga 200 million ang kwarta nga atong na-donate dinhi na dawat o gidapat sa atong mga projects apil na ngadto sa mga projects sa atong archdiocese. Kinsa ninyo dinhi ang moingon gibugatan kay ko padre anang imong mga project diha simbahan. Taas ang kamot. Ano bang nahasol gyud kay kaaning atong project.
Oh, tanawa di bawa gini isa. Nga naman, wa man gyud mo mahasol. Kay nigingon palit og slot. Okay raman, og mo palit kag dili. Di ba? Og mo palit sa ka, lipay man sa kay nigpalit nimo. Ang sige raman jud kog baligya, adlaw o gabi, sige ra jud kog baligya, nahasol ko. Wa sad. Nga naman, kani may akong gibasihan, bantay-bantay man ha. Na gibutang diri sa unang pagbasa ay tinunglo ang taong limbungan nga naghalad kanakog dautan nga mananap nga may maayo manunta siyang mananap diha sa iyang turil. Sabot mo ani? Ang pasabot ani, kung sa imong pitaka na ay 1,000, na ay 500, na ay 100, na ay 50, na ay 20 nga bills, inigabot sa kolekta, hay may imong ihog sa kolekta. Ang labing ubos, nga naa magiduntay 1,000, nganong 20 may imong ihog. Tinunglo kas Ginoo. Di ba? Pantay mo na. Namo lagi ni gibutang diri, nganong halaran man ko nimo anang dautan, nga naa magiduntay mas maayo pa. Kay ang gusto man Gos Ginoo, ihatag dato niya ang the best. Because He is also giving His best love, ang iyang gugma, ang iyang pag-atima nato, gihatag niya, ihatag sa nato niya ang the best. Mabuta ng ato dining bayad sa atong mga kasal, bunyag, basta parokyano lang ka, love offering. Pasabot, based on love. Yan, unsa man ang based on love? The best, the greatest. Nya kanang ato mga slat-slat diha, kada nimo palit og usa ka slot, ang ihatag sa Ginoo nimo, tanawa ha, the best gyud. Mo palit ka ning atong holy pads kanang para sa retreat sa mga pari. Unsa may ihatag sa Ginoo? Holiness, peace, and divine salvation. Gisayunan ka ana? Kanindot ana? Nya namalit na mo? Wala pa. Ang namalit, congratulations. Nya kanisang ato rong special slot kanang sitiyo Crescenciano Tabornal Ubod. Christ's transforming union. Sunang ka na matransform ka ang imong naong imbis bati munindot, transforming union. Imbis ang imong pamilya gubot mahimong malinaon. Nga naman kay atong tabangan ang mga kabos. Unsa may hinungdan nga namaligya ako anang 40,000 ka slots nga sitiyo aron itabang sa mga kabos. Manghatag ko kay 60 naman akong edad ana karong November 24, manghatag ko og 3,600 ka mga 5 kilo packed rice para sa atong category C ug category D nga mga pamilya, labing ubos. Hatagan nag 5 kilo. Ana, kanindot ana, 3,600 kay 60 katag 60. Niya, naasag ko'y 60 ka pangandoy, nga 60 ka balay, akong ipaayo, dinis atong parokya, sa 60 ka mga gubaong balay, ipaayo nako ang atop, og ang bongbong, og ang salog, kana lang sang tulo. Basta gubaon. Nanaroy nang-apply nato, atong tanawon kadiyot, na ipipilang nang-apply, mga sample lang ni sa ato niyang mga ayuhonon. Pakita ko no ninyo, Inday. Na nawa di bawa ansa ni nga bataa di man ready ana na day kana ana so nanay mga kapilya nga nanghatag nato mao na sila mga kapilya ha nya ang mga samples mga balay nga ilang panghatag mao na angayan bang ayohon sinan mo ana. Ato pa na silang, di pa na sila final, ato pa na silang isurvey. Ughain ana ang kanagyong pinaka pobre. Ana.
Mo na giingos Ginoo og mutabang mo ani, tabang mo ipataas tas Ginoo. Basta mo alagad tas labing ubos. Pero di gani mo mutabang ani, tunglohon mo sa Ginoo. Og di mo mutabang tunglohon mo, ni kamatay ninyo inyong balay dito sa impierno pupariha to. O niyag mutabang gani mo aron matarong-tarong to siya, mamalit mo slat nga si Tio. Nindot kay tagbalay dito sa langit. So, ako lang niyang i-announce og pila na itong halin. Nga igsoon kining tanan natong paningkamot para makapuyo ta sa giingon sa Ginoo, ang magpataas ipaubos, ang magpaubos ipataas. Nya kung gusto tang mahimong taas sa matas Ginoo, alagara nato ang labing ubos. Ako sa akong pagkapari, naningkamot lang yun ko nga dili ko makahasol ninyo. Nga dili ko, sukad ko na-assign bisan asa, 19 years na ko nga pare, sa akong mga assignment, wa jud ko naghasol sa akong mga members, sa mga tao nga akong giatiman o gialagaran. Apil na tong na-assign ko 5 katuig sa prisuhan, wa jud ko naghasol sa mga volunteers. Kanunay gina silang mag-smile. Ana sa noy uban maglagot na ako, pero panagsara ang kinadaghanan gyud kanang di gyud mahasol. Karon ako'y baligyag slat. Hastagan ining atong holy pads. Karon kitay na maligyag slat dinhi. Wa gyud nahasol ang mga organizer, sila si Sister Fe Barino, siya may pinaka head aning mga organizer sa pag-facilitate aning among retreat. Wa kay mahasol oy. Kana sila Brad JC kanang sa Il Ilion, di kay sila hasol. Ano man? Naningkamot nga makatabang. Kay matud pang Kristo, magpapasan mo bugat nga palasonon, tabang sad mo pasan kamong mga pangulo. So kamong mga ginikanan, kung gusto mong malipay inyong mga anak, pasana na sila padong ngadto sa eskwelahan. Di bitay. Ayaw pugsa nga mo eskwela basta way gusto aron di mahasol. Huwata nga sila mo ingon, eskwela kuma. So, kung di gina siya mo eskwela, ayaw pa eskwela ha. I-offer lang, eskwela ka dong, sa di lang sa kuma. Isa ko, para baka mo grade 1? Unya na lang na. 10 years old na biya ka dong, pa ka mo grade 1? Ay, unya na mo eh, kapoy kistanan. Nawa, di ba, ika 20 years old ana, mo eskwela nag-kinder. Okay, requirement man para grade 1. Ay, eskwela nag-kinder, mo na pirming top. Pirmi ng tap, mauyab pa na ang maestra. Tanawa, maminyo pag maestra, nya tabangas maestra, kakpasar dayos als, dritso day nag-college. Nya kay mature naman kayo, top notch sir. Kuha dayon og marine engineering, abro dayon, perti pang datua paghuman. Igidad ang mga 40, awa na, chief engineer na, maestra pa'y asawa niya ang maestra nahimos ang principal astang hayahaya sa 20 katuig hayahay, pag eskwela hayahay, pagkamatay hayahay. Di ba? Na pugsag eskwela, di ba, maghilak na sod 20 katuig, magkahagbong-hagbong pagid na nya kasab-an pagid na sa maestra, ibas pagid na sa mga classmate. Luoy kayo, luoy kay tanan. Muna ay na lang yun pa eskwelaha. Basta way gusto. Pero gusto na gani, pa eskwelaha. Na siya. Sige, manindog na ta katong mga buutan.